Gugma. Ngano ba intong naglimbong ka? Gugma. Ngano ba intong nagbudhi ka? Di ba? Matod mo sa sad mo. Di ba, Ronel? Hangtod sa kahangturan ang imo dangonongan. Why lain kundi ako. Aon sabay hinungdan. Nga mong gitalikdan. Og onsay kasalanan. Nga nabuhat ko pasagdan mo ba lamang nga magsubuking dughan o hangtod sa lubnganan nagahilak ako Hilak. Gugma. Ngano ba intaw naglimbong ka? Gugma. Entrada mo na siya. Entrada